guys, akong gibuhat karon ako ning kagisan ng akong bungot. Kay harmay mo na akong babae kay apil ko sa mama, wa sila kibaw nga apil ko. Ako ra surprise ni guys. Tanawa lang niya ninyo. Tanawa lang ninyo ha. Awa guys, manag barbas gwapo na kayo. Magwapa pag giniron. Mga sugo na guys. Oh no! Mana guys, gwapa na gid siya guys. Oh? Baga na gay ko. Hindi batang Bisaya. Di na, si batang ko na ni. Ayaw, di ba? No, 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 no. No, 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 no.